Pila ni tay? 15 ra. 15. Di ni mangyog G sir tay? Oo, pwede. Okay ra? Nindot ni tay pako. Oo, mo gyud. Ay, sinasamot wa ko kwarta. Awa ka silyo? Wala eh. Ini mapalit na to day. Lisod na. Ay, mo na. Ako na lang ni. Salamat kita ya. Sige. Ako na lang bitaw ni. Imo na lang na. Sige. Luit po kayo. Ha? Wala mo gusto silyo. Imo na lang na. Ako lang bitaw ni. Salamat kaya. Sige. Sige. Imuhan lang ni kay naikog. Ayaw. Pinaskuhan ako nimo. Ayaw. Pinaskuhan ako nimo. Ayaw. Bilat siya ayaw na. Sige, dawa to tay kay ang grasya dili gini siya pwede balibaran kay kinasing-kasing man ako naghatag sa imo kay Pasko man karon. Murag may ikog. Sige lang ayo kay ikog basta ako nag-share ko sa blessing. Oh, dawa to tay. Pastil lang. Salamat kayo kay imo kong gitagaan ani. Salamat gyud po kaayo. Tay, Merry Christmas. Unsa man dala baligya? Kuan man ni pako man ni o kana lagbate. Bara baligya na? Retail mayag ba? Ha? Retail sa uban mayag. Dalon pa nagmayag? Ikaw magbaligya sa mayag na? Ako nga asawa. Pwede rin makapalit og gamay? Sudanon ba? Asta po ng tanglad, baligya. Pako. Unsa man ning isa ka dahon? Napoy mga lagbate? Sangig. Nya unsa man ako pagpalitan nito? Unsa pagbanabana ani? Kanara? Dili punan po nako lami ra ba ni? Aw, ikuan pa ni dalom pa nagmay. Unsa Hosipina pa man diri? Wala dede sa Hosipina. Hosipina ni diri, di ba? Dunbik. Dunbik pa ni. Nya nganong sa mahayag man ibaligya? Name retail dito sa mayag ugma. Para ugma pa ni. Retail ugma mingo. Oh. Nya kini tay pila man ni? Kana 20 rupiah baligyan niya dito. Ngani kada kana? 20 ni. Kung pila ni akong paliton ni? Ha? Pila ni karon? Mo na akong paliton? Moro na. Oh, pila ni? Lang na. Ha? 15 lang. 15? 20 man kani dito. 20 na dito. Dili ka malugi ani nga 15 ra ni. Sige lang. Okay ra? Oh, sige. Wala pa tayo sudlanan ani. Ay wala pa man kay sudlanan no? Wala Wa pa pa sudlanan may dito sa balay. Imo ning garden tay? Garden ko ibabaw. Pero kan tinanom ni? Dili Di ba sa suba man ni? Gilid suba. Bakilid mo turok ra giya. Pero kaning uban garden mga lagbate. Na lagbate. Ha? Napisangig. Napisangig. Taga di sa mo. Sa kuan may mulabi. Mulabi? Dunbik ba din ni sakop dire? Dunbik pa ni. Usami sa Occidental? Oo. Pila ni tay? 15 ra. 15. Di ni mangyog G sir tay? Oo, pwede. Okay ra? Nindot ni tay pako. Oo, mo gyud. Ay, sinasamot wa ko kwarta. Awa ka silyo? Wala Silyo no. Sayang nga ni. Wa kay kwarta da. Wala kwarta. Ini mapalit na to day. Lisod na. Ay, mo na. Ako na lang ni. Salamat kita ya. Sige. Mo na lang na. Sige. Luit po kayo. Sige. Gitagaan na lamang kunyon man ni tay. Lang, sige na. Salamat kita ya. Sige. Ito na lang. Ha? Wala man silyo god. Ha? Wala mo gusto silyo. Ngay mo na lang na. Ako alam bitaw ni. Salamat kaya. Sige. May ikog mo kunin mo tay. Sige. Ay. Imuhan lang ni kay naikog. Ayaw. Pinaskuhan ako nimo. Ayaw. Pinaskuhan ako nimo. Ayaw. Nanghatag yung kog mga pinaskuhan sa magian ako para nimo. Mo ba? Nga naning kamot. O sa man din yung trabaho din, sir? Share nami sa blessing kay naman may mga grasya ginagmay. Munang ihatag na kong mga sobra. Bilat siya murog may ikog no puno. Dili. Ako mo dapat maikog nimo kay imo naman yung gihatag. Ialangan man. Salamat kay gitagaan ko nimo ani. Dayon mo ni sukli sa imong kamayo. Dili na okay ra ni. Bilat siya ayaw na. Sige, dawa to tay kay ang grasya dili gini siya pwede balibaran kay kinasing-kasing man ako naghatag sa imo kay Pasko man karon. Murag may ikog. Sige lang ayo kay ikog basta ako nag-share ko sa blessing. Oh, dawa to tay. Pastil lang. Salamat kayo kay imo kong gitagaan ani. Salamat gyud po kaayo. Salamat magamit ra na nimo tay. Gamay ra mo gina tay mag-share lang ko sa blessing kay Pasko karon. Merry Christmas tay. Oh, Merry Christmas sir. Sa kamayo po ninyo taon eh. Unya tay kini kay paadto pa mong gud mi og madto pa mig pinyan ba. Pwede ra giuli na ko nimo ni kay madaot sa dalan.
Uy, unsa man. Dili gid mo palit ani. Ang tinuod gisulayan na kanako. Deserve gid nimo nga tagaan kay imo kung gitagaan ano yo. Ginalangan man. Oo. Site ibalik na to dito kay Bilat, ug dala-dalaon mi mulabi pa mi padulong pa man kun mi dito. Paadto mi pinyan ba kay Sana man ning kaikog mo nga. Salamat sa Ginoo kay nakaagi mi diri karon. Oh, sige. Kuha ni. Pastilan. Lagi. Unsa naman. Madaot man eh kay mulabi ra mi moadto pa mi dipulog. Ara dili ni masayang. Ibalik na nako ni. Uy, Okay ra? saan naman dayon? Dili man kay madaot man ni dito. Moadto pa mi dipulog, balik mi diri sa unya pa mi gabi makauli. Pastilan. Oh, ako lang ni ibalik. Pasensya. Pasensya na kay na-disturbo ka. Ha? Akong kaikog sir. Pasalamat ko sa Ginoo nga nay mga grasya sa amo aba. Mag-share ginagmay. Importante makapag-share ta samot na karon nga Pasko. Nang mag-share blessing, may na lang pinaskuhan ba. Ginagmay lang ko. Salamat kay Oh, sir. tayo, ibalik na niya tayo. Pasensya na kay. Ginoo taon mo uban ninyo Oh, taon. salamat tay. Sa imong kabuutan tay, salamat kayo. No. Pasensya na tay kay na-disturbo ka na mo diri no. Sige lang sir. Oh. Inani magining pamtaw. Oh, Tatao. sige. Ibalik lang namo niya. Pasensya na kay madaot dali ra biya ni Malaos. Dali ko. Oh, unya og gabi pa mi manguli, di namin na mo makaon, no? Ludo kay kun mo tay kay bisa sa imong pangipila na edad mo tay. Karong Enero 65 na. 65 na. Sa tuod pangalan nimo? Federico Angkap. Federico Angkap. Salamat kayo unta magatabang, gamay ra man ginatay. Sige. Unta magatabang. Salamat kay sir. Siya di naman magdugay. Salamat kay gitagaan naman hinumin nimo. Salamat kayo ha. Ako min na ikog. Sige lang ay lang kayo. Merry Christmas tay. Oh, sige. Sir. Salamat kayo ha. Oh, sir. Mayong pagbiyahe ninyo. Oh, salamat tay. Salamat kayo tay ha. Sige. Pasensya na sa disturbo. Oh. Merry Christmas.